Nakabasa wala? Nakabasa. Pag sure ba? Ako'y balon, ko. Nakabasa ka? Ha? Nakabasa wala? Wala pa na. Pasok pa kay ulan, walay payong. Tara na. Naamoy ninang. Kasi mo ninang. Ninang. Oh, ulong man si God Lola. bless. Muna sila basa guys. Nakabasa ka, Amay? Hi guys! Wala pa man may nanggawas man may una. Wala pa muna ka pabasa? Balik pa may na. Mango. Guys, matok. Bayad sa spray. Sa kurunti guys. Wala na pagka nakapit pin alilin. Sabugay kung masakay ganyan na. Sabugay kung masakay guys. Sabugay kung masakay guys. The next day. Hi guys, good morning. Matutag sa pa guys, ikaw anak ko si Duy sa para haklop sa iyang tiil. Na manok namatay yun, ni maho. Asa ka na dapit ng manok ka na. Tag lambon na ni sa iyang tiil guys. Yo siya tulog biin ayo siya tulog nagbuntag. Ngul-ngul ko na kayang hubag. Matagtiki na siya pero kay agkasugok man kay kasuotan magchinilas nagangulngula. Pasound siya magulang ni Alan guys. Tagbuyo kay para bugnawan ni inom siya tambal pero kay natingala ko kay pila nakatambal yang iinom mo. Di man ang paminaw ang kangulngun. Kani siya guys kay bugnaw man siya lambon sa hubag. Yara ning dukdukon. Kung hubak pa, tambal po siya sa hubak. Lambunan. Kuha ni siya, buyo. Buyo ang pangalan na ni sa mua. Muni akong ikuha ni Mimi, basta hubakon si Mimi sa una. Muni akong aglambunan daw, may ako ipang banyos. Hawa na diri guys. Oh. Hara guys. Di siya makakaligo kay gihilantan. Kay aglakaw ra ba ko karon kay aganto kilalilin kay ako agbantay sa bata na. Ingon lagi siya nga aglakaw na sa ganay. Ikaw aglakaw kay na akong kuan lakaw karon. Ato ko nalangan sa among tubig ganina nga kuan guys nga na ungan sa baboy among hos na udtuhan ko. Na narabagid si Raymond. Kaunta ni Raymond karon. Di ba man siya maka-drive sa motor sa Duy-Duy. Si Duy-Duy na magkuan na ni guys, magdukduk. Okay. May maning pagdukduk haklop dayon. Dili na ni siya hawbon. Return na siya dukdukon. Nakainom naman siya kuan, tambal. Balhin siya. Dito man sa kwarto na mo natulog gabi eh. Apat alas 2 nagbalhin siya kay kung siya katulog. Ito ba na di? Di. Hi guys, madto namin dito sa gawas. Paggawas namin kay nana si Raymond. Ito siya nagwat sa waiting shed kay danlog man. Siya na ni kasulod. Perting danlog among dalan dami. Wala na lang siya nagwan gabi eh, pero kay di pa man makuha ng danlog basta di pa mo init. Mainit nun karon magintiro hapon. Uga na mong dalan. Wala na siya nag-school guys.
Sakit ko no iyang ngipin. Sa kinaon sa kinhi. So, nagpa-relax siya karon. Kay, dugay sila gahapon. Ay, 16 ka maestra gahapon. Nagpangas nga puwa. Itagsa-tagsagit sila pagpabasa. Na. Si Mimi, akong nako sa likod. Ay, din sa gate. Pagawas man sila pagpabasa. Na sila sa gawas ipabasa. Sa tagsa sila. Ayaw mo lang. Nakabasa ka, Mimi? Wala. Basa. Pag sure. Eh, Basa ko nos. masaya isara ka ba? Ah! Very good lugar. Sure ka nga isaray mo sa'yo? Bantay lang bito tanaw na ko sa eskwelahan. Ha? Sure ka isaray mo sa'yo? Tanaw na ko dito ha. Kung isara bagit imong sayop ha. Check ba na dito ako Chick. No? Chick ko no tanan guys. Isara ko sa'yo. Wala akong siya sayop pero isara. Wala diha. Wala pa lagi si Raymond. Ha? Wala pa. Tawagin daw. Tawagin na patay signal na ni nga. Wala naman. Ay, signal. Para. Dahil dapat guys, wala na ko rin. Ay, way signal. Bisag TM na ni, bisag smart wa. Ha, tawit yung shed hulat. Wala pa man siya. Nabi mo na kog na na. Dagan-dagan po ta. Ano tawit yung shed? Alin na? Dili na ba kakagi di ako kay naglasak? Diri gani. Ayun sa. Ani, karsada pa ingon. Si Mimi sa kuan. Tukar yang ipon gabi guys. Sinilas lang gani ibilin oh. Wala pa si Raymond guys. Ida ni agas guys. Ako damang tubig dagto do iglapos hinay kaayo. Dili mo na mo na madaog. Ako na ang tubo. Ayun na pakanhida ni me. Gipahatod pa nako ni Raymond ang cellphone ni mother guys. So dani na lang ni maghulat sa iya ha. Okay. Igura pa nako siya gipahatod sa cellphone. So naana oh. Kalit kayo siya nakaabot guys. Ha? Ano ka? Sige na. Nag-uban ka? Sige ka. Si Raymond.
ipakuha lagi dito kay pupunin mo lang tayo dito pabatlong. Halaka. Abot na. Di man lagi ka-contact si mama? Yung cellphone mo nanay. Kami, ge. Ito siya. Nasa ako yung cellphone. Masa ka, kuha na to, bula. Ay, mag-adra mag 150 na ba para sa dress. Ang pahina, magod kuno. Ah, ka na pina? Sa kamada. Kada na lang adlaw, pahina, kada si mana. Asikad. Pahina ba rin? Ang galing na kapahina na itong iagi. Mao na ka? Ano? Kapila? Kaisa pa. Nda? Pagani ka, Mader. Ipakuha ko ni mo dito daw. Pakuha di ka. Pasure ba? Aga ka? Dami no? Ngano ka? Ngano sa di ka? Hi guys, good morning. Magani ko sa kumbinto kay gisugo ko ni Lilin mag-inquire kung ang bunyag sa bata or ang bunyag Pizzadis ba or Noibi. So mag-inquire ta sa sekretary kung unsay mga requirements magpabunyag. Kaya dili manggod pareha ang puan kung unsa ba ka ang mga requirements dani nila. Mag-inquire ta guys. Mana guys. Mana may gas. Mga guys, pero wala pa siya kabalo kay wala pa niya na istorya ang pare kung nabay schedule na misa sa Bulacan. So wala pa ni kuan siya guys. Pabalikon pa ko niya sa Friday or sililin pa ka mobalik sa baka niya. Basta kay Friday mobalik or may balaan gid kung unsa ang kuan, unsa ang schedule. Buntag ba magmisa or hapon. Basta kay na-schedule na ang misa sa Pizzadis kay araw man na. Daghang kayong salamat sa inyong tanan guys. So, naghulat na lang ko sa Tricab ng sakyan kaya hindi na ako magsigig atang dito sa highway. Talagsarang Tricab dani masulod guys. So, naray pa sayro. Okay. Topic dai. Saan? In charge. Lubat yung cellphone guys. Pas mo karon yung video. Pando na lang yan. Kaya ata dito ping-ping ka pa rin yun. Tumay, hindi paratan na yan. Tutundan ka ng ano ng pagkaling kita. Lain naman ang kanataan. Hi guys, may udto. May hapon. Alaw na guys. Mupa may nakaabot ni Lilin. Ay, ganina kami nakaabot. Nagikuha pa na ko ang bata dito sa ilan ni Maring Inday. Kaya dito gibili ni Lilin ilan ni Maring Inday ang bata. Kasi may pero nagkatulog pa man ang bata. Ihutwatan sa nakuan na magmata. Kaya kay naamay kuan ka ng si Lilin naglapos na ay naghatod ni Raymond dito sa bukid. Kaya nagpaipo man sila naghatod po siya sa sudan sa paniudtog. So ako ang nagbantay sa bata ka. Na si mama, nilapos na po si mama sa bukid. Kaya mga bata po dito wala kay paniod to dito kasi papa naglakaw man pod wala yung kalitan naghimuos CR. So karon guys paniod to ta guys. Si Mimi pauna na ako si Mimi kapag kaon kaya patulog sa akong bata. Bilin ko si Lili magputsun manok lang guys. Doon ako pinirito ng isda. Kaya hindi mawala ang favorite mo guys. Nga gila mo sweet matching kamatis. Ay na Bintoy. Na yung tito na to. Toy! Balik na! Pangaon ka guys. Naguna na si Mimi pagkaon guys. Kami kasi pang guys eh.
Kamatis. Hindi na. Sige na. Kamatis with inamos. Muka? Ha? Nag-out kanina gamay. Karoon ako ah. Lamag ako pa. Pangaan kanina ka lang guys. Alauna na. Wala ka daw yung bata ganyan dito guys. Kasulog na. Naduga, naging ko sa kuan. Sa kuanan og pasokdan og martil. Nakaunting ko pa. Gano'n? Hmm? Ako kay kamatis dalan sa mo. Ama diding. Sambut Mei. Tulog na mong bugoy guys, tuluga na. Nagmaoy ko na ito ganina.
Mata na akong alaga, guys. Ala, mata na mo, bibi, guys, oh. Mata na mo, bibi, oh. Di pa si buot, oh. Wala pa din na niyo to ang bibi. Nagdidi na ni siya ganina, guys. Magdidi na po siya, guys, oh. Nahilom na siya, guys, oh. Nidako na ang mata, oh. Sa among maoy-maoy nga bata, oh. Ano mana, ha? Ngano mana, ha? Ha? Kadyot ra kaya nagkatulog among bata, guys. Gisulod na muna sa duyan. Gihawas na pod. Haramang bata Oh. ko. Haramang sa yung bata. Tutok siya cellphone, oh. Haramang bata kayo. Ano nagibihibi man na? Ha? Shoo. Smile na lang, bi. Smile. Smile. Ang gabantay man mo'y katulgon, guys. Ha? Ang gabantay man mo'y katulgon. Ha? Ha? Tama siya, Bibili. Ang gabantay man mo'y katulgon. Ha? Ha? Kaya siya. Ang na siya. Sikad-sikad man na siya. No? Oh? Giduyan ko na siya. Gipakatulog. Gadget ra kayo natulog. Matulog naman siya, Nay. Ako na siyang gilisan kaya nagpupo. Ako na siyang gitrapuhan. Humot na kay na siya. Oh. Humot na nakisan sa iyang mamay. Ha. Ako ang nagbantay ni Baby Richmond, guys. Ha? Hi, babe. Hi. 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 Hi ba? Hi. Hi, babe. Hi. Atong ibantayan si Baby Richmond. Agoy, kanay lakaw siyang mamay. Agoy, sama na. Sama na. Ha? Ano kay man? Ha? Ano kay man ha? Baby. Ha? Baby Richmond. Ano kay na? Nang sadik ka. Nang sadik ka. Nang sadik ka. Ha? Saan ang kami, Baby? Oh, nang sadik ka. Ang sabiki. Anong ilak-ilak man ka? Nagdidi na oh. Nagdidi na oh. Humana na siya didi karon, guys. Kapila na siya nagdidi, guys. Oh. Da. Kapila na siya nagdidi, da. Ha? Ha? Oh. Payo na pud ka? Ha? Payo na pud kang didi? Agoy. Among bibi na damay. Agoy. Gay, suko na na. Tulog na lang. Parsa na na, parsa? Mo. Ha? Parsa na na? Oh. Agparsa na ko na siya, guys. Agparsa na, day ka? Ha? Oh. Agparsa na ka ni nanay? Ha? Agparsa na ka ni nanay, day? Oh. Ibutang sa kanana, ibutang ha. Ha, nana lang sa kabutang ha. Nana lang sa kabutang, bibi ha. Babay na lang di. Bye-bye. Ato na si nanay. Bye-bye. Bye-bye. Kita'y bantay ni Baby Richmond, guys. Kayang mama na Ay katulgon po ta, guys. Asa ang mama ni Richmond? Asa ang mama ni Richmond ko, no? Asa ang mama ni Richmond? Ako. Ah, guys, si Mimi din mo mama di ay. Da.